Kitang tanan nakasinati nga muhigugma. Kana bang gugma nga dili mahimutang pag dili itaw hubaron sa buhat? Kanang gugma nga kanunay nagtan-aw sa ikalipay sa uban? Kanang gugma nga kanunay ug anda mo paambit ngadto sa uban? Ang atong ibanghilyo karon mga igsuon, gahisgot ni anang gugma. Ni anang gugma ang gugma sa atong Ginoo. Ug ang atong Ginoo niingon diha sa iyang mga apostoles karon diha sa atong ibanghilyo. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako pabilin kamo sa akong gugma. Si San Vicente Ferrer nakatugkad ni aning gugmaha. Nakatugkad siya o nakasabot ni aning gugma. Ug matod pa niya, love is the greatest force the world possesses. Tungod sa gugma, ang kaaway mamahimong higala. Tungod sa gugma, ang kasuko mapulihan og kaluoy. Tungod sa gugma, ang imposible mahimong posible. Si San Vicente Ferrer nga atong patron, nakasaksi og mga panghitabo sulod sa atong simbahan nga dili maayo. Apan bisan pa man ni ana, nagpabilin gihapon ang iyang gugma ngadto sa Dios ug kanang desire niya kanunay nga kahiusahan sulod sa simbahan sa iyang kapanahonan. Ug bisan pa man sa nahitabo, pabilin gihapon ug walay pagkausab ang iyang gugma ngadto sa atong Ginoo. Ang iyang pagsangyaw nakapausab sa daghan kaayong mga kasing-kasing o huna-huna sa mga tao. Ang iyang gugma, iya kini kanunay gipadayag, pinaagi sa buhat, pinaagi siyang paghigugma ngadto sa iyang isikataw. Ug diha sa atong ibanghilyo, sa Jesus nidugang sa pag-ingon nga mas klaro og tataw niingon siya, kini mao ang akong isugo kaninyo paghigugmaay kamo. Dinhi mga igsuon, dinhi mas gipasabot o gipaklaro ni Jesus ang mensahe sa gugma. Nga ang atong gugma sa Ginoo dili lamang taman sa pagampo. Ang atong gugma sa Ginoo di lang taman diha sa plano. Ang atong gugma sa Ginoo di lang taman diha sa pagpamalandong, kundi ang atong gugma maghatod unta kini kanato diha sa buhat ngadto sa atong isikataw. Matod pa ni San Vicente Ferrer, ang tinuod nga gugma di lamang kutob o taman sa pagbati, kundi maghatod kini kanato sa buhat, kay ang mga maayong binuhatan bunga man sa gugma. Susama ni San Vicente Ferrer, kita gitawag nga mamahimo usab kitang instrumento sa gugma sa Ginoo dinhi ning kalibutana. Kay ang kalibutan nagkinahanglan man sa tinuod nga gugma nga gikan sa Dios. Mamahimo unta kitang instrumento. Kay kung tan-aw nato diha sa atong palibot karon sa atong komunidad, daghang mga tao nga nakasinati sa tumang kagul-anan, nakasinati sa tumang kasakit, nakasinati sa daghang mga injustisya nga hitabo sa ilang kinabuhi. Kiniunta nga sitwasyon nga atong nakita diha sa atong mga kaigsuonan, kiniunta magdala kanato diha sa atong kaugalingon o maghatod kanato ug maghagit kanato nga mupabati kita niya ng gugma, pinaagi sa atong pagtabang, pinaagi sa atong pagpaminaw kanila, pinaagi sa atong pagampo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Sama ni San Vicente Ferrer nga atong gugma sa atong Ginoo maghatod unta kini kanato sa paghigugma sa atong isikataw, ang gugma nga magdala sa kaaliman, ang gugma nga magdala sa kahiusahan, ang gugma nga magdala sa kausaban sa kalibutan. Hinaot paunta